Kaning gihisgutan nga si Solomon o si Jonas or Jonas, mga inila kayo ni nga tao tungod kay naa sila'y mga espesyal nga gasa. Si Solomon, ang iyang pagka-bright, ang iyang pagka lawom o kaalam nga way makatupong. Si Jonas or Jonas, usa ka propeta nga duna sad siya'y talagsaon nga pagsulti, pagpamulong nga nakapatandog sa taga Ninibe, apil na gani ang hari sa Ninibe natandog og naghinulsol sa ilang mga sala. Pero matod pa ni Kristo, duna pay labaw ni Solomon, duna say labaw pa kay kang Jonas. Kinsa maning labaw pa nila? Kinsa man? Si Jesus. Karon, og kamoy papilion, hay may mas labaw, si Jesus o ang inyong kaugalingon? Kinsa? Labaw si Jesus. Kinsa mang pulong ang inyong sundon, ang pulong ni Jesus o ang pulong sa inyong kaugalingon? So, og moingon si Jesus nga pasayloag kapituan kapito ang nakasala niya, ang imong kaugalingon moingon patagma na kay katulo na na gibalik, kinsa may imong sundon? Ah? No, na. Usa na lang kabuk ni tubag. His. Wa na sad malahos kay hiso, hiso. Mao na, may ang atong utok maayo kayong mosulti nga sundo nato ang Ginoo, pero inig-abot na sa aktual naa moso dayon ang atong pagduda. Mao na mahimo gitang dautan tungod kay dili naman ta motuo sa pulong sa Ginoo. Magsige na tagpangayo og milagro aron mapruibahan nga ang Ginoo gyoy nagbuot. Mura bag i-challenge nato ang Ginoo ba nga kung tinuod na, Lord, nga ang imong pulong maayo, milagrohin ning akong bana nga mobiya ni siyang kabit. Ingon man ka nga pasayloon, akong pasayloon ang akong bana nya hinaot unta nga mobiya ni siyang kabit. Nya kay sige kag pasaylo, niabot naman lag 3 ka tuig, nangabit naman hinuog lain, moingon ka, di na ni madalord, sobra na ni. Wa man ko nimo paminawa, wa man ko nimo tubaga. Di ba? Nya, unsa man, sakto nang imong analysis o dili? Ha? Wa man yun, wa man mausab, imo naman untang gipasaylo, imong gisabot. Pero wa man mausab, ni grabe naman noon. Unsa man? Pasabot ba nga ang Ginoo wa ma minaw nimo? Ha? Naminaw oy. Pero ikaw maoy wa maminaw. Ikaw maoy wa mo sunod. Kay ikaw nagpasaylo ka sa imong bana or sa imong anak or sa imong asawa or ni kinsa diha nga duna kay pangandoy nga matuman ang imong gusto nga mag-usab siya. Di man na mo'y gustos Ginoo. Ang gustos Ginoo mo pasaylo ganita, way limit. Mausab man siya sa dili, di na na mo'y isyo. Ang isyo makapasaylo ba kaniya? Kay ang sugo sa Ginoo, pasayloa ang nakasala nimo. Kanara, diha ra ka kutob. Nyahain man diha ang gahom sa Ginoo molihok. Asa man, dili sa pagkausab sa imong gipasaylo, kung dili naa nimo nga dili naka pulan, dili naka kapuyon nga magsigig pasaylo. Kana maoy dako kayong grasya. Ginoo, 30 na katuig kong Nagsigig pasaylo aning akong bana or niining akong asawa or ining akong ugangan. Salamat sa gasa sa pagpasaylo. O, ana. Wa gyud mausab ang mga animal dagko ni grabe na noon. Salamat nga bisag ni grabe sila, naa lang gyapon ko'y kusog og kadasig sa pagpasaylo, pagkanindot ani Lord. O, ana. Di ba? Ah, saan? Okay na ninyo? Ginoo, dugay-dugay na gyud kong sigig pasaylo og antos aning akong anak nga purti na gyung adika sa drugas, musuyop pa gyud, mangawat pa gyud, mangilad pa gyud. Salamat, Ginoo, nga hangtod karon kamao pa kong muhigugma niya isip akong anak. Bisag sakit kay para nako, uwaw pa gyud kay para nako, kay hasta amo mga silingan gipangilad na, gipangkawata na. Salamat, Ginoo, nga kamao lang yapon kong muhigugma sa akong anak isip akong anak. Oh, di ba? Ayaw na pangandoy, usba na intawon siya, Ginoo, Ginoo intawon, mausab unta, mobiya unta siya siyang bisyo. Nya kung di man gyud mobiya, nganong wa man ka maminaw nako, Lord, nga purti man ta nakong sunod sa imong pulong, gasigi man ta kog pasaylo ani, gasigi man ta kog higugma ani, nganong wa man nimo na usba siya, ni grabe naman noon ni, wa jud ka maluoy nako, Lord. Ana, mao man ay atong kabuang. Gilingi ay mong tupad. Ing na sugod karon, di na ta mangandoy nga ihatag sa Ginoo ang atong gipangayo. Ing na. Na di na ta mangandoy nga ihatag sa Ginoo ang atong gipangayo. Unsa na may atong pangandoyon nga makapadayon tagtuman sa iyang sugo bisan pag wa na tay nakita nga nindot nga resulta. Ako baya usahay mo ra kog mapulaan og sigig baligyag slot. Kapoy naman kay pamaligya, wa man gyapoy mamalit. Nya mo remind sa akong Ginoo, ayaw na lang pagsigig ingon diha nga wa mo palit. Ang importante di ka mauaw, magpabaga ng imong naong sa siging baligyag slot bisag hapit wa na imo palit. Oh, inana. So mo na una, ya, madasig na sago, Lord, bitaw no, salamat kayo ha nga hangtod karon baga pagyud kog naong ug wa pa jud ko ma-discourage sa siging baligyag slot. Nya ikaduha, unsay gisulti sa Ginoo nako, kada nako pananghid niya or kada nako ba pakig-istorya niya bahin ani kay bugat-bugat ba ya gatuo mo gaan dili ay bugat-bugat sad niya. Maingon din Ginoo, i-appreciate pod ang namalit, pero kining atong gibuhat dako na kay ni siyag impact sa mga tao nga nakatagamtam niini. Di man ginato ma-estimate yun exactly, pero pagkanindot sa atong gibuhat mao na dili importante nga matuman gyud ang atong gusto. Ang importante duna tay pag makanunayong pagtuman. Mao na ako dinhi, lipay ko nga namalit mog slots. Oy, sus, kanindot sa atong kumbinto tan-awon. Pero nindot sa kaigbayron no, no? Sige lang. Total gidapat man na nato tanan diha. Unya padayon lang ta ang ato sad nga DSAP katong investment slot, open pa siya. So kung doon na mo diha yung mga gustong i-invest nga tag 500,000 pesos man ni per slot, ihatod lang po diri kay magamit gina nato ug ato sad mong ulian nga dunay 25% per annum nga interest rate. Maghinatagay lang ta, maginambitay ta kay pulos man ta nagtuman sa sugo sa Ginoo sa pag-alagad sa simbahan, alagad sa atong katilingban. Pulos gini siya makahatag og kalipay, dili panag-away. Makahatag ni katagbawan, dili kahawang sa atong pagbati. Kung mosunod lang kita sa Ginoo. So kamuna ay inyong 500 og 200, hala, i-remit din na dinhi immediately. Ayaw unya-unya kay basig muhupas. Unya ato nang gamiton para sa Ginoo og siguro kita nga bugtian sa na sa Ginoo og way sukod. nga panalangin, kalipay o kabalaan sa atong kinabuhi. Manindog ta, mga buutan.